Ayong adlaw mga kahigalaan, nining adlaw atong tun-an ang may tungod sa katuyuan sa mga kalisdanan. Dagan kanato ang wala makasabot nganong moagi man gyud kita og mga kalisdanan. Pero ang Biblia adunay ipasabot kanato mahitungod sa mga kalisdanan nga atong naagian ug maagian pa sa atong kinabuhi. Sa Roma kapitulo 5 mga bersikulo 3 hangtod sa 5, nagpasabot ang Bible, pinaagi kang San Pablo, kang atong mga kalisod magbunga kini og pagkamainan tuson. Mao kini ang una nga katuyuan sa atong mga kalisdanan. Bersikulo 3. Akong balikon, kalisod o ang atong kalisdanan magbunga kini sa pagkamainan tuson. Ikaduha, ang katuyuan sa kalisdanan, ang atong pagkamainan tuson malipay ang Dios kanato ug moresulta kini sa paglaom sa maayo nga kaugmaon. Bersikulo 4. Ug ang ikatulo, nakatuyuan sa atong mga kalisdanan, madawat ang atong gilauman tungod kay ang Espiritu magagiya kanato. Sa bersikulo 5, gihisgutan kini ni San Pablo, mao kini ang tulo ka mga dagkong katuyuan sa atong mga kalisdanan. Kung atong balikan sa panahon ni Moses, uban sa mga Israelita dito sa Kamingawan, niabot ang panahon nga sila naglisod ug ang mga tao nagbagulbol batok sa Dios. Ug ang Dios wala malipay sa ilang pagbagulbol, ug tungod ni ana ang Ginoo nagpadala og kalayo sa tibuok Israel niadtong panahona kung asa sila nagkampo sa Kamingawan. Ato kining mabasa sa Numbers 11:1. Dili gayud malipay ang Dios sa mga tawo nga bagulbulan. Busa akong higala, panahon na nga ato untang nasabtan ang katuyuan sa mga kalisdanan sa atong kinabuhi. Atong balikan ang tulo ka mga katuyuan sa atong mga kalisdanan. Una, ang atong mga kalisod magbunga kini sa pagkamainan tuson, bersikulo 3. Ikaduha, ang pagkamainan tuson makalipay kini sa Dios ug moresulta kini sa paglaom nga maayo nga kaugmaon, bersikulo 4. Ug ang katapusan, katulo, madawat nato ang atong gilauman tungod kay ang Espiritu Santo magagiya kanato, bersikulo 5. Ang panalangin sa Dios atong madawat, pinaagi sa atong pag-alagad nga walay pagbagulbol. Mayong adlaw kanatong tanan.